Maghiusa kita. Pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Viva Kristong Hari! Mga igsuon, sa pagtak-op ta sa liturhikanong kalendaryo sa simbahan, angay lang nga isangyaw ta nga si Kristo, mao ang naghari sa tibuok tuig nga milabay, ug sa tibuok tang kinabuhi, nining adlaw sa pagsaulog ta sa solemnidad sa Kristong Hari. Tugutisab kami sa Pauline family nga mopaambit kaninyo sa among pagbukas sa Bible Year, nining adlaw sa among paghandom ni Blessed James Alberione, ang nagtukod sa Pauline family. Sa kakapatan ug siyam nga kasumaran sa iyang kinabuhing walay katapusan dito sa langit. Hinaot unta nga ang matag miyembro sa Pauline family magmadasigon sa pagsangyaw sa ebanghelyo, dili lang pinaagi sa mga kahimanan karon sa komunikasyon, kundi ilabi na sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kini subay sa tema sa maong kasaulugan, that the Word of God may speed up. Nining Santos nga Eucharistia, atong ihalad ang atong tagsa-tagsa kakatuyuan, lakip na ang mga prayer requests nga gipadala sa atong mga kaigsuonan. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Maigsoon ang iyong pagpangandam nining atong Santos nga misa. Nga gihalad para sa atong fiesta karon, agi sa ulog o solemne sa Kristong Hari, Kristo Rey, atong hinulsulan ng atong mga sala o mga kitagpasaylo sa atong Ginoo.
himaya sa Dios dito sa langit. Dahil sa iyang mga tao, binisayo ka, Ginoong Diyos, langit mo galing, Diyos Amahan, makagalaw sa anak, nagasimba kami. Salamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, tutungan na sa magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, gibungkag mo ang ahom sa dautan, o gibag-o mo ang tanang butang diya sa imong anak nga si Jesucristo, ang hari sa tanang kalibutan, ang tanan sa langit ug sa yuta, magsangyaw unta sa imong himaya, ug sa walay hunong magdaig kanimo. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo ang imong anak, nga buyog hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nagingon ang Ginoong Diyos, ako mismo maoy mangita sa akong mga karnero. Ingon nga ang magbalantay sa karnero, mangita siyang karnerong mawala. Pangitaon ko usab ang akong mga karnero, ug luwason ko sila gikan sa tanang dapit, diin sila nahisalaag, usa ni ana kaadlaw nga mangiob.
Ako mismo maoy magbantay sa akong mga karnero, ug papahulayon ko sila, nag-ingon ang Ginoong Dios. Pangitaon ko ang nawala, dadon magbalik ang nahisalaag, laki-lakian ang napiang, ligonon ang maluyahon, ug bantayan ang mga maayog lawas. Pakanon ko sila sa walay pihig-pihig. Mahitungod kaninyo, akong panon, nag-ingon ang Ginoong Dios, pinigon ko ang mga karnero, ug lainon ko kini, gikan sa mga kanding. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ko nga gipapahulay. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya kong gidala. Iyang gihupay ang akong kalahan. Iya kong agitultulan sa matarong nga mga agianan. Tungod sa iyang ngalan. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Gihikiyaran mo ako lamesa sa akong atubangan, samtang nagatanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulog lana, nagawas gayod ang akong kupa. Ang kaayo lamang o kaluoy, maoy nagasunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa mga katuigan sa katuigan. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo. Ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kay ingon nga miabot ang kamatayon pinaagi sa usa ka tawo. Muabot usab ang pagkabanhaw
pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan. Banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag usa anaa sa iyang husto nga dapit. Si Kristo maoy una sa tanan, unya musunod kadtong iya ni Kristo. Inig abot na niya. Unya moabot ang katapusan, ug buntugon ni Kristo ang tanang pangulo nga espirituhanon, mga awtoridad, mga kagamhanan, ug itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. Apan kun ang tanang butang ipailalom na sa pagmando ni Kristo, ang anak mismo harian sa Dios nga maoy nagtugyan sa tanan ubos sa iyang pagmando. Ug maghari ang Dios sa tanan sa hingpit gayod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa mga tinun-an, inig-anhi sa anak sa tao ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono, ug ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya, bahino niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop, nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, umari kamo nga gipanalanginan sa akong amahan. Ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Gigutom ako ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ako ug inyo akong gipainom. Dumudoong ako ug inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako ug inyo akong gialimahan. Nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Unya, mutubag kaniya ang mga matarong, Ginoo, kanus aman kami makakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo o giahaw o gipainom. Kanus aman kami nakakita kanimo nga dumudoong o midawat kami kanimo sa among mga balay. Ug hubo o gibistihan kanamo. Kanus aman kami nakakita kanimo nga nagmasakiton o gibilanggo o giduaw ka kanamo. Unya ang hari mutubag kanila,
sultihan ko kamo, nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Unya moingon siya ngadto sa mga tawo siyang wala, pahawa kamo kanako, kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong, nga giandam alang sa yawa ug sayang mga anghel. Gigutom ako apan wala ako ninyo pakana. Giuhaw ako apan wala ako ninyo paimna. Dumudoong ako apan wala ako ninyo dawata sa iyong mga balay. Hubo ako apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasakiton ako og nabilanggo apan wala ako ninyo alimahi. Unya mutubag sila kaniya, Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom og iuhaw, og usa ka dumudoong, og hubo, og nagmasakiton, o nabilanggo, og wala kami mutabang kanimo. Ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo, nga sa matag higayon nga nagdumili kamo, sa pagtabang sa usan ining labing ubos, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa kini sila ipadala ngadto sa walay katapusang silot. Apan ang mga matarong muadto sa kinabuhing dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Okay, may buntag, mga igsoon. So, karong adlaw mga igsoon, special kay ni para kanamo, mga Paulines. Doon nami duha ka selebrasyon gawa sa kinatibuk-an gayod nga celebration kasaulugan sa Kristory. No? Ang tibok kalibutan karon nagsaulog nining fiesta ni Kristo usa ka hari. Now, gawa siya na kami mga Paulines, doon na may celebration karon nga among sa ulog ang ika-49 katuig sa pagtaliwan sa among fundador, sa among tagatukod dining among pamilya, Paulina, si Father James Alberione. O kaming tanan nga mga iyang atong inyong anak niya, no? Mga sumusunod ni Father James, nagtigom karon sa tibok kalibutan, usab. O kami din sa Cebu, o sa Luzon, nagsaulog ni ining adlawa. Pero niinisang adlawa, aduna mi ilunsad nga project pagsaulog namo nining Bible year. Paghatag og pagtagad sa pulong sa Dios nga mauusab kini ang gihimo sa among founder. Pagpaabot sa pulong sa Dios ngadto sa mga tawo. Gani ang iyang kining damgo, niingon siya nga unta ang kada pamilya adunay Bible. So karon gisaulog ginamo kining Bible year. Kini maingon sa namo nga mao ni ang among tubag ni Pope Francis mahitungod sa paghatag og pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. Kay nag-ingon diri sa among objective, walking with the church, we renew ourselves through familiarization, study, and prayerful reading of the sacred scriptures in order to live the word of God so that it reaches everyone, especially those on the existential and thought peripheries. Kini nga mong founder, ang sentro siyang kinabuhi, mao si Kristo, o sentro sad ang Eucharist. Iyang gimahal ni makaigsunan ko. Mao ni nga among tagaan ko focus ang sa among project ning pag-launch ining Bible year. Tungod kay mao ni ang objective niya. He was so in love with Christ after reading the life of Saint Paul. Nga dito sa siya nakakuha og mensahe kang Saint Paul nga ang Kristo nga iyang gimahal natibuok, na form sa iyang lawas. Mao ni ang gisulti ni Saint Paul. O niya sa atubangan sa Eucharist for 4 hours
dito kami nahimugso. Mao nang tukod niya ang Pauline family. So, gisugdan lang yun anak niya na mahimugso ang Pauline family because he's being Christocentric and Eucharistic. Mao na kami, i-encourage kami kanunay nga, ayaw kakalimti ang visit to the Blessed Sacrament. Sentro sa kinabuhi namo ang Kristo nga itong sa ulog karong Kristong Hari, siya yung Kristong Hari. Tungod siya, iyang pangagpas, siyang pagsabot. Nga kini si Kristo nga umulon sa matag membro sa among pamilya, sa Pauline family, nga naumol sa pagkataon ni San Pablo, maumol usab kanamo, nga unta kini mangagiya sa matag usa kanamo og kitang tanan. Mao na nga sukad sa sugdanan hangtod siyang kamatayon, iya ginagikuptan ang iyang pagka-loyal sa atong Ginoong Kristo. That's why nahimo kini kanabit maingon tag slogan or ejaculatory prayer. Kanang giingon nga Jesus Master. Master is equivalent to king. Ang pasabot na nga ang kini among founder gusto nga si Kristo siya ang hari, siya ang kinabuhi. Ug mao kana kon ang atong saulog karong Dominguha na si Kristo ang hari, ang tinud-anay nga hari. Diin ang tao makakita og tinuod gayon nga kalinaw, pagkahiusa tungod kay kining pista karon makaigsunan ko gi-institute ni Papa Pio XI niadtong year 1925. To be exact, o giiyan ng gi-launch niadtong December 11, 1925. 7 years after the First World War. Tungod kay pagkauman sa First World War, sa paningkamot sa mga tao nga ilang ibangon ang ilang ekonomiya, ang ilang kahimtang, ang mga kanasuran, nag-iayahay na sila og paningkamot aron mo mubangon sila sa pagkalugmok sa First World War. Mao na nga pagtapos sa gera, dito na diskitaan ni Pope Pius XI ang problema. Ang problema. Unsa man ang problema kaigsunan ko? Sa tumang pagpaninguha sa mga tao, panglimbasog aron mobangon gikan sa kalugmukan sa tunggira na yan, nahimo na usab nga materialistic or secular. Ang mga tao ani, ang focus sa mga tao makaigsunan ko, mao lang ang material. Kadaghanan sa mga tao giset aside na itsapuera na si Kristo og nagdevelop, usbong ang gitawag og anti-Christ o anti-clerical, anti-church, and Christ is no longer considered, is being forgotten. Ingon na si Popayos, dunay laing king nga atong pagatagdon. Ang atong allegiance atong ihatag kaniya. Kay siya ang tinudanay nga hari. Mao na ang purpose sa Christ the King, mga kaigsunan ko. Sa tinudanay, sa iyang pagka-Diyos, kini si Kristo, nga dili mo biya kanato, siya ang tinudanay nga hari. Pero hari, nga dili pareho sa kalibutan ng pamumuno o pagkamando, nga mudiktar, kundi ang iyang pagkari, serbisyo o pagpaubos. Pagpaubos o pagpanerbisyo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, bikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit
og nagalingkod sa tuo sa amahan, mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi og sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang mga hatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Pag-ampo sa katawhan, mga igsuon, mag-ampo kita ngadto sa atong Ginoong Kristo nga ang iyang gingharian mutubo dinhi kanato ug muingon kita, Ginoo, moabot ka namo ang imong gingharian. Ginoo, moabot ka namo ang imong gingharian. Si Kristo muanhi isip manunubo sa tanan. Moabot unta ang iyang gingharian ngadto sa mga nahisalaag sa dalan ug ang simbahan mahimo untang instrumento sa pagbalik nila sa kinabuhing tinuunay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot ka namo ang imong gingharian. Si Kristo naghatag og lunwa diha sa iyang gingharian alang sa mga makasasala, mga kabos, mga nagantos. Ug ang iyang gingharian mutubo unta diha sa mga taong huyang ug dili makatingog tungod sa kahadlok. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot ka namo ang imong gingharian. Si Kristo ang sukaranan sa pagkabalaan. Ang mga sulugoon sa Diyos, Blessed James Alberioni, Blessed Timothy Jacardo, ug Teofilo Camumot, mabayaw na ang kadaugan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot ka namo ang imong gingharian. Si Kristo ang tinubdan sa gugma ug kaluoy. Ang iyang gingharian mutubo unta pinaagi sa atong paghimo og mga buhat ug kaluoy nga puno sa gugma ngadto sa nagkinahanglan, ilabi na ang mga biktima sa kalamidad, bagyo, sunog, linog ug uban pa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot ka namo ang imong gingharian. Si Kristo unang nabanhaw gikan sa minatay. Ang iyang gingharian moabot unta uban ang kalipay alang sa atong minahal nga nataliwan na sa laing kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot ka namo ang imong gingharian. O karon magampo kita para sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan, para sa mga may sakit, para sa mga gustong mag-abroad, o mga may problema sa panimalay. Ato kining ibayaw sa Ginoo. Let us lift them up to God. Magampo kita, Ginoo, moabot ka namo ang imong ginghari. Amahan, pinagi sa imong anak, himua kaming katawhan nga magdala og kainit sa imong hustisya o gugma ngadto sa tanan namong kaigsuunan, aron nga ang imong gingharian mutubo dinhi kanamo karon og hangtod sa kahangturan. Amen.
Tayo kung ikaw, Ginoong Dios, sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamangaytagon, nadawat na mo kining among gihalad kanimo ang bino nga habot sa yuta o ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga alimnon, nga espirituanhon, alang ka na mo. Bisan. Receive us, please, hearts, Lord, bless me from my sins. Kamaigsoon, magampo kita aron kining atong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga magagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Magampo kita. O Ginoo, nagahalad kami kanimo nining sakripisyo sa misa. Pinaagi nini ang katawhan giuli ni Kristo nganha kanimo. Magpadangat unta kini sa kahiusa ug kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayon. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay gihugan mo ang pari nga walay katapusan ug hari sa tanang kalibutan si Jesucristo imong bugtong anak, among Ginoo. Dito sa altar sa krus sa iyang paghalad sa kaugalingon nga putli nga biktima alang sa kalinaw, gilalang niya ang mga sakramento sa kaluwasan sa tao. Sa iyang paghari sa tanang mga binuhat, gitugyan niya ang anda kanimo ang usa ka gingharian nga lukop ug walay kinutuban, ang gingharian sa kamatuoran ug sa kinabuhi, ang gingharian sa kasantos ug sa grasya, ang gingharian sa katarong sa gugma ug sa kalinaw. Ug busang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaing. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong himaya, hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nini ngadto sa mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan
alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa mga tinud-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini ninyo kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi, ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose Palma mga Arsobispo, o kaya mga kaabag ng mga wispo, o sa tanan ng mga pari. Hinumdumi, usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. O kaluoy kaming tanan nga nagatigom karong buntaga, himo nga kang mingangayan nga makaambit sa kanibuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, og sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo nga imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa atong amahan nga sa langit, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato ni Jesucristo, atong hari.
mga muyo kami kanimo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon, aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, nagayong kasi mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ibilin, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa, Lord, ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw ug gugma sa Ginoo sa kanunay, maanakan ninyong tanan. Manaa usab kanimo. Karon pagkita ta pag inigsunay, peace. Dait, kamo na sa nga panimalay, peace be with you. God bless you. Igsoon, mao kani atong kordero sa Dios, si Jesus ang atong hari. Siyang nagawagtang sa atong mga sala. Bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Bring me to everlasting life. Maigsoon ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo ang hari sa tanang binuhat, nga kalanon alang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami pagpuyog kinabuhi nga subay siyang ebanghelyo,
O dada kami nganha sa kalipay siyang gingarian nga tunhay. Diin siya o nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Paghalad sa tibuok katawhan ngadto kang Kristong Hari. Matamis uyamot nga Jesus, manunubos sa katawhan. Tanawa kami nga sa dakong pagpaubos, nagaluhod sa atubangan sa imong altar. Imo kami, ug buot kami nga maimo, ug aron kami makapuyo sa hingpit nga paghiusa kanimo, kaming tanan ug ang tagsa-tagsa kanamo, sa dakong paghigugma, nagahalad ni ining adlaw sa among kaugalingon nganha sa imong bililhong kasing-kasing. Daghan ang naalaot kay wala gayud makaila kanimo. Daghan ang nagtamay sa imong mga sugo ug mibiya kanimo. O maluluyon nga Jesus, kaluyan mo silang tanan, ug daniha sila nganha sa bililhon mong kasing-kasing. Maghari ka Ginoo, dili lamang sa mga anak nga masinugtanon, nga wala gayud mo pahilayo kanimo, kundili usab sa mga anak nga mausipon, nga mibiya kanimo. Papaulia sila pagdali sa amahanong balay, aron dili mga matay sa kagutom o kahangol. Maghari ka ni adtong linimbungan sa sayop kon sa espiritu sa kabingkilan, nagpuyo nga nahimulag kanimo. Pabalik ka sila sa dungguanan sa kamatuuran ug sa kahiusa sa pagtuo, aron sa labing madali matukod ang usa lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Hatagi o Ginoo ang imong simbahan sa kalig-on ug sa hingpit nga kagawasan. Tuguti ang tanang lungsod sa kalinaw sa iyang kahimtang. Himua nga sa tanang dapit sa kalibutan, mabati ang usa lamang katingog. Daygon ang kasing-kasing Diyos nun, gigikanan sa atong kaluwasan. Kaniya ipahinungod ang mga alawiton sa dungog ug himaya sa tanang katuigan. Amen. Ang Pauline family mapasalamaton sa inyong pagduyog kanamo ni ining kasaulugan nga gipanguluhan ni Reverend Father Paul Intig from the Society of St. Paul. Ang atong choir, ang Kanta Sugbo Choral. Sa atong mga sponsors o benefactors, daghang salamat. Gusto ko sabi ipahibalo nga ang Gospel Power available na sa Pauline's Media Center. This is the best Christmas gift that you can give to your loved ones. Ang gahom nga mogiya ka nato sa atong paglakbay sa 2021. Available na sab ang Fratelli Tutti, ang encyclical letter ni Pope Francis. Padayon gihapon ang atong panawagan alang ni atong gustong motabang sa mga biktima sa mga kalamidad ilabi na sa Bicol, Catanduanes, Cagayan ug Isabela. Ang Cebu Caritas andam modawat sa inyong mga donasyon. Ania ang ilang bank details. Viva Kristong Hari! Mayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Ang Ginoo mana kaninyong tanan, idukot ang atong mga ulo o pangayoon ang panalangin sa Dios. Ang Dios nga gamhanan sa tanan, maglikay kaninyo kanunay sa tanang dautan o magbukbo nga mahigugmaon diha kaninyo sa mga hatag sa iyang panalangin. Tubag, Amen. Amen. Mahimo siya nga ang inyong mga kasing-kasing muungod sa mga pulong sa Dios ug maghimo nga mapuno kamo sa mga kalipay nga walay katapusan. Amen. Hikaplagan unta kamo nga mga maalam sa mga maayo ug matarong, matinumanon kanunay sa mga balaod sa Dios ug maghimo kamo nga kauban nga manununod sa mga lumulupyo sa langit. Amen. Ug ang panalangin sa Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo ug magpabilin kanunay. Amen. Tapos na ang misa,
Dado na to ang kalinaw gugma ni Kristong Hari. Salamat sa Diyos.